Dula sila go. Ay, ni kay tagsa na sila. Tagsa na sila kanang drum. Oh. Shout out ko dito ko na malit ani kang Agaw Regine Ulagir. Para Agaw Regine oh. Ang drum oh. Lamat kayo kay gipapalit ko nimo. Nanay pagkaunan akong baka. Oh. Adi menagad oh. Oh. Di menagad ang baka ba? Oh. Ana daw gaw, ana daw gaw. Oh, ana sila ikuan. Ana, og inig mugatas na. Pwede na sila daan. Sa editso dito. Diretso ikaw. Pag mag-limpyo, magkuagatas, pwede na, inana. Ano na siya? Nga na to, ibutangan na dito gaw. Nailak diha. Nailak dito ikaw? Akana ba? Pangnak ni Miray. Kani. Lock. Nga pagkuman. Ato din sila dito. Pagatas. Gatas. Napoy lock no? Napoy lock daw. Gabi. Ya sulod ya gaw. Sulod. Sulod ang ulo. Sulod ya. Sulod ang ulo. Bag. Lock. Lock. Lock na siya kung sulod ang ulo. Kahuman ya. Balik siya. Balik ko po. Ana rada ni tirada ni kau. Niandar na ni? Hinam daw tubig gaw. Niandar na. Pero wa pagikuan. Pag-ikuan ni. Ang pagitap. Okay kay gaw. Tara. Kao na sila oh. Wapo ra magkulungan no. Wapo pagkanaanan. Kaon yun mo ka. Igaw. Kaon ng kambing siya gaw. Oh, may tirada dre. Baka kambing. Baka kanding. Oh. Sugay sila mo kaon basta napier grass o niya tadtaron. Oh! Ay, pangilog diha gaw. Naunsa dahi kagaw. Ala, niadto na po siya sa pikas. Oh. Ani, adto na po siya sa pikas. Ani, kompetensya niya. Oh. Ini mga agaw na ko. Dili na ko maingon nga, hi guys. Ana na ko, hi gaw sa Visayas ug Mindanao. Pero una yung Tagalusod nga makasabot og Cebuano o Bisaya. Apil mo sa mga agaw. Hi gaw sa Visayas ug Mindanao. Oh, araw ni Pierre Grass gaw gitadtad la na gaw. Ara gaw manumano sa ning tadtad na moron gaw. Pero pag abot sa panahon gaw nanatay grass chopper. Electric na nagaw. Karon kay mo pa may pagsugod na to. Nahinay sa tagaw. Okay kayo, mga agaw sa Visayas ug Mindanao.